lang hilin eh. Hello, good morning. Good morning sa tanan. Daghang salamat Lord. Salamat sa kinabuhi. Sa buntaga. October 22 na. After ko pila kadlaw di ay. Saan taman. Gustuhan mo sa sayo kapag atong lugar. Inaikan. Salamat Beko. Ni Ma'am Switzerland. Madam Switzerland. Nataga Switzerland. Nananis sa itong nasa. Itong nas Pinas karon. Namting Ma'am. Salamat kado. Sa mga pambit na share. Nagrasya ni aging adlaw. Kabanding ko tag marido. Ito tagbilaran. Salamat kayo. Pag tinura siya, magagawa pa sa mga ganun. Share naman nasa mata. Balik na din ko sa servisyo ron. Over 22. Hinaikan. Nagulit alis siya. Kung di kang gamit sa pagbilaran, dito na ko ulit siya at makabalik. Gapon pa. Salamat kayo sa inyong paghatag o time na mag-mamata. Ano ba isang kape? Salamat kayo. Dan bisa deh kurang lebih saya. May klase ron, magsudan mga batang gulay. Itsay. Ating kanunay, Ma'am. Ma'am Switzerland. Salamat kaayo. God bless. Ating sa inyong pagpapalakaw kanunay. Ay, nagkaban sa imong kinabuhi. Ang pitsay. Kasi nasa ko pamahaw. Sabi ko magsugod sa servisyo. Mga gini. Masa lakadlaw ay duty. Mas lanpod. Pero okay na. Kaya gyapon. October 22 na, hapot na din pag-anniversary nila sa Tay. Ulit yan kung kudani pohon, siguro mga 26. Kaya anniversary na sanay, 27. 27 man, ika 57 anniversary. O, 57, 58 di ay. 58. A few moments later. Hi, hello, good morning. Salamat Lord. Salamat Lord sa gasas kinabuhi. Giway dito sa bagdong Christine. Kay wanra, murag hinungaw ra. Dari lugar nila Shirley, dari Cortez, murag hangin-hangin da. Napod ka ng dasmag-dasmag na bitog hangin, da kalit pag-uwan. Salamat Lord dito sa labang kagahon. Nag-iway ta, labi na sa pamilya di sa Alicia. Chat-chat yung pa nga, mukalit ako nagkasuguan mo, hangin, jawawara po. Salamat Lord. Karon di ay October 23 na. Kasi pati nga mo nga wakuruning kuan, wakuruning duty. Kay intato ko sa gagaw nga. Kanang na di ko makaadto. Kaya nagkakulian na isa. Saka lagi ito gapon. Kaya nagpalit man ko untag para pang sigang nga bangus. Wala naman hatod kay ilangani naman po. Nagdagom-dagom.
Gilayhan magugumo mga baklay nga to ug mag commute kay nagtabok danas datos kahilin danas tinagawas kalsada lapok o gatos kalsada mo nag-angay di mo sud kay na magud labi lagi kang mag sunod-sunuan kung ang pudre klase ito ka mabakas mga bata kay way klase na amatin magpreparar pagluto nila pagka naram sa bahay dahil ito klase yan uwa. Salamat po ko sa higagaw nga okay na po sa gawa ko mo duty karon para ko dani kagaya po ng kalibutan ngit-ngit. Kamusta namang tanan diha sa kuan yung lugar ng Mutangan dami na diha sa Bicol, grabe ang Bicol. Kita ko sa Facebook lo ikadjog kuan kamdam ko sa pag-undoy sa una. Grabing luod ang mga kuan pinianan. Katupong udit biktima po itong ahang guys udit. Salamat naman talaga sa Tagbilaran Cortes kay hangin-hangin ra bakajoy bitaw wa po ko kay boss update sa uban nga bahanan. Ang bahanan nga lugar din is Bohol, kaning Lubok, Canidayes. Tapos dagat, marami may bahanan. Sa out day ko sa Cebu ni Noel Dominguez. Good morning. Kamusta lakat sa Cebu? Yung lugar panahon diha. Berna Mendoza, good morning ma'am. Bilma Macabalo. Kamusta na? Nipili sa Taghap, morning. Masaya lakaw sa panahon diha. Kamusta diay ako bagong Tagalili. Scorpio girl, good morning. Labi na ni Ma'am Yuning Ayop. Morning ma'am, kamusta naman ka? Salamat sa kanunay pagpirmin subaybay sa among mga video o sa among mga upload sa Facebook na dyan ka kanunay. Dito kay Puwas ug Lili. Salamat pagdako. Sa mong kugihan, kabuutan, kamangyatagon mo si kaglili sa amuhang kuan, o sa YouTube napog ka, sa FB napog ka, o sa Reels napog ka. Salamat ka sa Ma'am Yuning Ayop. Ano po'y bagong Tagalili, Alan Nisnisan, salamat ka sa comment ni mo, amping kanunay. O ni Lordy Saladin, morning ma'am. Rabina Nemers and family sa Korea. Good morning dia. Sarah Laila Amid, morning ma'am. Kamusta? Ni Ginaline Nevera. Udi Inday Yuhu. Musta? Ug labi na sa among Tagalili nga taga Switzerland nga nasibo karon amping mo kanunay. Sa inyong pagbiyahe, amping kauban sa imong pamilya na napakasibo na trap. Luy lamang ka, imbis kay mula ga pa kag Bernice, di pa ta kamuhawas Bohol na nakasibo tungod sa panahon na di maadyo. Advance mo biyahe nagpasibo. Amping karon na diha, Ma'am Mons Yugster. Amping mong tanan diha. Salamat ka adto di ay sa grasya nga imong gipambit namo labi na ang apo ni Precious. Salamat ka adto. O labi na ni Ingracia Moral diha sa Saudi. Salamat ka na sa imong uli na lagi kay ron at kasbay magtapad pag tigbadon. Kaligog man yung hilaw ron kay wala yung lingaw. Kung di mamidina wala na kanyiti na nakas Davao o asa kalapit kita ko yung biyahe ngayon palung ka biyahe ka kay Tagaliti man ka mamidina amping sa yung pagbiyahe kilaw kog man yung hilaw. Muning nga mis upaw nga wala na madalas sa Isidro pa. Ano yung sudag kilaw.
Na din nangutana na ako sa nung PM lingan nga nahilin nakapasar na ba kuno ko. Pasar na ba kuno ko sa channel. Dugay na mo kunin pasar sa ginagmay ragahang ginagmay naman yung ahang followers mag 6,000 plus ra. 1,000 plus pa nakapasar na ko unang kuana. Ilang mga 4 years na ko gikan nakapasar sa kaningang YouTube channel. Ang tanan ningon nga magpahimo kung danaho, magngana mo na ako. Na, sulit gado kay naghimo din nga hang channel kasi programi man. Di mo ko kahibaw, di mo ka magtanaw sa dashboard sa ang reels og nana, ang reels pud sila po nagkuan. Kahibaw na nakapasana ko mo na. Di ko sulit gado sa ning PM nga. Sana pag kuan. Di po ko katulog nga na kay wali ko kabaw. Ako tong time sa una nga pag-vlog nga bago din ako mag-vlog. Kumedya ra to nga primero. Sige ra kong video da pagabot tas panahon nga ipatang programa. Nakapasali ko. Kapasal ko sang subscriber ug sa followers. Wala man ito followers sa unang ginanglan murag 1,000 na mas to kapin ang follow ang Audi, halipat lagi ko ang subscriber diya may kinahanglan 1,000 sa una sa kami pang panahon. Ang watts hour mo to 4,000 mao man sagutan ni hamduman. Ito ang unang video nga. Hindi man kompromi channel dahil nang kompromi nga video naman ang bisag sa katong type nga pag-check pa ni diyan kapasar ko. Mga to, nagdam na po ko si video. Karon kapoy na po si video. Nagbo. Kaming daghanan na. Siulin gani, nagsulog. YouTube, nagwa man siguro makaapas sa requirements. Daghana ka ato karon. Pag nangahang mapuludan na magpanagsa, basta lamang di madatagahang o di mawagahang pan. Gasap-usap sa tagmali. Mingaw palibot. Kay wala kurente. Wag kurente daris. Ahelin. Bakat ubang lugar, nabay kurente. Wala po nakabidyo-bidyo ko kay wala nagpatugtog. Kaya nga balik kurente, di na po pa. Di ko ka-estura-estura, di ko katubang sa kamera o na kurente. Kaya magihapon lagi. Doon pa mag-edit din ang hangkuang. Sa taati ko sa taga-Cebu, sa mga igsoon, nila Jijin o Ruby Provinciana. Kamusta na mo, hapit ng anniversary nila sa nanay. Hapit na pag-anniversary nila sa nanay tatay karong October 27. 58th anniversary nila, 58 years. Kailangan kami doon. Hindi ko masado. Makaulit mo karong puhon kaya naghanap ako absent sa trabaho. Nakadamang duty ron. Lunes ako mag-duty, Martes, Wednesday, karon waling duty. Taon na lang. Pag-utang gawin na. Taway, sud-sud. Ang pas niya. O, sud-sud doon. Mahuro na paghangin. Huro-huro. Kung nalamdag-lamdag na, kusog lang maghangin. Ito na, lipad na. Kapadyas, bunga na. Sige, paghangin, no? So, madalaman kayo mayuwan.